Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Maayong gabi ka natong tanan og Shabbat Shalom na usab sa tanang mga misyanik sa tibok Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong gabi sa tanang mga higala nato diri sa FB, Facebook og maayong gabi og Shabbat Shalom diha sa taga Mindoro Oriental sa atong mga kaigsuonan diha nga mga misyanik sa atong taga Subaybay Sad. Mayong gabi sa tanan natong mga higala diya sa Jinsan o atong mga viewers sa Jinsan diya sa Bulacan, mga misyanik diya sa Bulacan nilang brother Raniel o nil brother Russell sa tibuok nga Kehela diya. Mayong gabi ninyong tanan diya og diya sa Baybay City Leyte sa mga secret neighbors diya nga gasunod usab kanato mga igsoon diya sa Iligan City sa Mindanao. Malay ni brother Alfredo Bantrugan ug sa iyong pamilya. Shabbat Shalom niyong tanan diya brad ning gabi ini diya og diya usab sa Bukidnon maayong gabi og sa Alubihid Misamis Oriental sa akong igsoon diya brother Bibot Silva, Chudi Silva sa iyong pamilya. Shabbat Shalom ninyo kung mga igsoon diya sa Alubihid nga laig grupo maayong gabi ninyo diya og sa akong mga kaparentihan diya sa Alubihid Misamis Oriental. Mayong gabi kaninyong tanan og diha sa Cagayan de Oro City sa ako sa mga parente mga igsoon diha sa Cagayan de Oro City og sa tibok Mindanao. Mayong gabi kaninyong tanan og kag samiak Shabuot sa tanang mga misyanik og sa tanang mga Hudyo sa tibuok nga kalibutan mga kaigsunan. Okay. Shalom Aleno Alkol Yisrael ang kalinaw maana kanatog sa tibok Israel. Dalaygon kayo ang Adonai. Anita sa atong topic na usab ng taknas kagabion mga igsoon, tinuod ang propesya sa Biblia. Okay. Kain ano ikulim lasot dabar ni gid haimit ila biad haimit kay wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Hallelujah. So kining mga panghitabo karon mga igsoon nga gubat dito sa Israel batok sa mga Palestinian katumanan lamang kini mga igsoon sa propesya sa mga propeta. Atong mabasa mga igsoon sa Amos 1:6, ang Adonai nag-ingon, ang mga nagpuyo sa Gaza nagpadayon sa pagpakasala. Silutan ko gayod sila kay namihag man silang katawhan o gitugyan nila ngadto sa Idumya. Busa paulanan kong kalayo, kanang kalayo sa ato karon mo ng mga missiles, mga kaigsunan. Paulanan kong kalayo ang kota sa Gaza aron masunog ang mga kota sa syudad. Bihagon ko ang mga pangulo sa mga syudad sa Asdod ug Askalon. Silutan ko gayod ang syudad sa Ekron og mga matay ang tanang Pilistihanon nga mahibilin. So mauni sila ang mga Hamas karon mga kaigsunan nga kining gubat lagi sa Israel nga nahitabo nga atong monitoran o gisundan kanunay nga ang nakigkontra sa Israel, mga Palestinian, mga kaigsunan, unya ang ilang mga warriors, maunang mga Hamas, mga kaigsunan, nya daghang kita mga friends sa Facebook nga mga Islam nga perting suko sa Israel, ilang tungloho ng Israel. Pero ako lang mo comments lang ko sa ilang mga post batok sa Israel mga igsoon nga katumanan sa Biblia ang tanan. So matuman gyud ang gisulti sa Biblia ang tanan nga gipanagna sa balaang kasulatan tinuod ug kay tinuod man matuman gid na siya. Muna nga nang hinahinig ka nga wala sa akong Facebook account mga igsoon sa akong Facebook ang mga Muslim nga friends nako. No, basin kong ilan akong gi-block na ko nila o gi-unfriend ko nila gumikan kay sila anti-Israel samtang ako sigig post og mga bersikulo mga kaigsunan ko nga nagtumbok sa Israel nga ang Israel sa katapusang adlaw magmadaogon yun sa gubat kaya nga Adonai magauban man kanila. So panlinginan sa Adonai ang nasod sa Israel, panlinginan sa Adonai ang tanang mga Hudyo Israelita, ilabinas mga Mesianic o mga religious nga mga Hudyo nga tuwa karon sa nasod sa Israel mga igsoon. So moabot pagani ang mga adlaw mga kaigsuonan nga libutan pagayod unya ang Israel mga kaigsunan sa ilang mga kaaway. Libutan unya ang Israel sa tanang mga nasod sumala sa panagna sa balaang kasulatan. Zacarias
Kapitulo 12 bersikulo 2 ngadto sa 10 atong mabasa dire. Hapit ko na himoa ang Jerusalem ngadto sa usa ka kopa, nga makahubog sa mga tao nga naglibot kaniya. Malakip usab niini ang Juda kon libutan na ang Jerusalem. Sa ato pa mga igsoon, mahubog ang mga nasod nga magtan-aw sa Jerusalem. Gumikan na siya sa bunga sa kasina. Bunga na siya sa kasina, mga kaigsunan. Ang tanang mga nasod nga magstud-ong sa Jerusalem, mga sina sila. Masina sila, mga igsoon. Nga naman, makita nila ang pagprosper sa Jerusalem, ang pagprosper sa Israel. Ngani, ako nadungog sa Bumbo Radio Balita Manila, mga igsoon, nga daghang mga nasod karon usan na number 1 ng Amerika naghangyo sa Israel nga mopalit sa ilang Iron Dome. Unya ang India sad nihangyo sa Israel nga mopalit sa ilang Iron Dome, hasta ang Saudi Arabia. Pipila pa to nangalimtan nako ang ubang mga nasod nga naghangyo sila sa Israel nga palito nila ang Iron Dome sa Israel, mopalit sila niya ng Iron Dome sa Israel, mga kaigsoon, na nakita nila nga unsa ka lig-on ang depensa sa Israel karon. Nga why nasod sa kalibutan nga naa ni ana nga proteksyon, naa ni ana nga depensa, mga kaigsunan. Pating Saudi Arabia mohangyo sa Israel, mopalit sila. Ang India usas mopalit. Wa ko kakuan kung ang China apil bang gusto mo palit og Iron Dome sa Israel. Muna na ang mga kaigsunan nga mahubog sila gatan-aw sa Israel, masina sila, bation nila ang kasina, mahubog sila sa kalagot, mga kaigsunan. Muna gisulti na sa Zacarias 12:2. Unya dire sa 3 gingon, apan inig-abot niya anang adlaw himuon ko usab ang Jerusalem sama sa bugat nga bato. Kita nimo na, himuon niya ang Jerusalem sama sa bugat nga bato. Sa to pa, ang nasod nga mangahas sa pag-alsa niini masakitan gayud. Ang tanang nasod sa kalibutan maghiusa sa pag-atake kaniya. Tagna niya, tinuod ang tagna, tinuod ang propesya sa Biblia, matuman gid ni siya, mga kaigsunan. Himuon niya ang Jerusalem nga bugat nga bato. Taliwala sa mga nasod, bugatan sila, di nila kaya, di sila kapiog. Og ang nasod nga mangahas pag-alsa, mangahas pag-atake, mangahas pagluka sa Jerusalem, matud pa, mga igsoon, masakitan gayod. Ang tanang nasod sa kalibutan munang maghios sa dayon, mga kaigsunan. Di nato kaya kita lay mo atake ng Israel, tabangan tanay mo na mo santom silang una-una unya, mga kaigsunan. Maghiusa ang kalibutan, mga nasod sa kalibutan sa pag-atake batok sa Jerusalem. So tungod na sa kasina nila sa Jerusalem, mga kaigsunan, mahimong bugat nga bato ang Jerusalem alang kanila. Kay bisan unsaon nila pag-atake ang Jerusalem, dili sila makapiog ni ana. Bugatan sila sa Israel, mauna nga maghiusa sila sa pag-atake sa Israel. Wa gani sila kapiog sa Israel ni adtong 1970s ba to nahitabo, mga kaigsunan, katong 6 Day War, no? 6 Day War nga nahitabo sa una nga gilibutan ng Israel sa unom ka mga nasod, mga kaigsunan niya, dagkong nasod pa yun. Unom ba to ka nasod diya sa Middle East, mga igsoon nga nagatabang? Mga igsoon sa Israel? Wa gani sila kapiog kadto nga pila pa lang kalugas ang mga sundalo sa Israel, nya pila pa lang ang ilang armas, pila kabuk ilang tangke de gera. Samtang sila unom ka dagkong nasod ang naglibot, nagtabang sa Israel, pero sila kapiog. 1970s pa to kung ako masayop, mga kaigsunan na hitabo. Unsa pagkakaron? Unsa pagkakaron, mga kaigsunan? Nga grabe na ang pag-increase, pag-improve, mga igsoon, sa mga teknolohiya sa Israel, mga kaigsunan. Tungod sa kasina nila sa Jerusalem, makita nila ba? Ang mga Palestinian, mubatig kasina, niya manghilabot sila sa Israel, laban dayo mga Islam countries, mga kaigsunan, balag tabangan pa nilang Israel, di mo kapiog sa Israel, gumikan kay naanay, gisulti sa Biblia, gisulti sa Biblia, panag na sa balang kasulatan, ang kasing-kasing sa adunay, ang
panalipod sa Adunay kanunay naa sa Jerusalem, naa sa Israel. Na mo na bisan unsaon nila katakyan na di nila na maunsa mga igsoon. Wa kay sila kaunsa sa una. Karon pa ba? So bersikulo 4, niadtoon niyang adlaw, lisangon ko ang tanan nilang kabayo o himuon kong buang ang magkabayo kanila. Kita nimo na. Bantayan ko ang katawhan sa Juda apan butaan ko ang kabayo sa ilang nga kaway. O diha malupig ang mga kaaway sa Israel. Kay ang Adunay, ang Elohim ni Abraham, mga igsoon, magbantay sa Juda, magbantay man sa katawhan sa Juda, maunang walay makalupig sa Israel. Naanas Biblia. Di ninyo malupig ang Israel. Dili malupig ang Israel sa mga kanasuran. Gawas lang kung ang Israel magpakasala unya. Sa diya nga Israel magkasala, mga igsoon, batok sa Elohim, diha na itugyan sila sa Elohim silang kaway. Pero kung ang Israel magmatinumanon lang sa Torah sa Adunay, magsunod lang sa Torah sa Adunay, ang panalipod sa Adunay kanunay anaa sa iyang katawhan ng Israel. Why makalupig sa Israel? Kay matod palagi diri, bantayan ko ang katawhan sa Huda. Bantayan niya ang katawhan sa Huda. O butaan ko ang mga kabayo sa ilang kaway. Versikulo 5, unya ang mga banay sa Huda moingon sa ilang kaugalingon, ang mga nagpuyo sa Jerusalem kusgan tungod sa tabang sa Adunay nga labing gamhanan nga ilang Elohim. Kita ninyo? Ang sa gisulti sa Zacarias 12:5, ang Adunay nag-ingon, ang mga nagpuyo sa Jerusalem kusgan tungod sa tabang sa Adunay nga labing gamhanan nga ilang Elohim. Mutabang diay ang Adunay sa Jerusalem, mga kaigsunan. Mutabang diay ang Adunay sa mga Hudyo. Munang way mahimo ang mga kaaway, way mahimo ang mga Palestinian, Hamas, bisang saon pa ninyo. Bersikulo 6, ni adtong unyang adlaw himuon ko nga ang mga banay sa Juda nga daw nagbagang kulon taliwala sa mga sugnod, sama sa nagsigang sulo nga giduslet sa binugkos nga mga uhay. Sa ato pa mga kaigsunan, ang mga Hudyo maugyod ang makapaso sa mga nasod nga naglibot kanila. Mga paso sila. Sama kuno sa sulo, mga igsoon, nagsigang sulo nga giduslet sa binugkos nga mga uhay. Sa wala og sa tuo, lamyo nila ang tanang katawhan nga ilang kasikbit. Samtang ang Jerusalem puy-an lang gihapon. Sa ato pa, mailog yod sa mga Hudyo ang mga kasikbit nga nasod diha sa Middle East. Mga kaigsunan, gimapahan na nas Hudyo ang mga yuta nga ilang ilugonon. Sa pagkakaroon, gamay pa kayo na ang Israel. Pero mulapad og mudako ang nasod sa Israel. Gumikan kay ilugon ka na sa mga Hudyo ang nasod nga nas ilang kasikbit, sumala sa saad sa Adunay nga ang natumban sa inyong tiil ihatag ko kaninyo. Nanas Deuteronomio, mabasa nato na mga kaigsunan. Nga ang tanang natumban sa ilang mga tiil ihatag sa Adunay, nabasa Deuteronomio na as Josue, nga ihatag sa Adunay, mga igsuon sa Israel ang tanan nga natumban sa ilang tiil. So gikan sa ilang panahon sa Exodus, gikan silang pagpanaw, gikan dito sa Goshen sa Egypt, padulong sa yuta sa sad 40 years sila na naglaroy-laroy sa kamingawan. Daghang mga nasod nga ilang ipangtumban sa ilang mga tiil, mga kaigsunan, sulod sa 40 ka tuig, daghang nasod ang ilang nangatumban nga agian, katong tanan nga ilang naagian sa ilang panaw, ilatong kuhaon. Kay mo na isaad sa Dunay. Dili nimo pwede pasangin lang ng Israel nga kawatan, agawan, squatter, dili sila squatter. Kundili ang Israel panganay nga anak sa Elohim. Og ang Elohim mo'y naghatag kanila og katungod nga mopuyo ni anang yutaa. Ang Elohim sa langit mo'y naghatag kanila og kagahom sa pag-angkon ni anang yutaa karon, mga igsoon diya sa Israel. So ila gina siya, way makapugong sa plano og kabubuton sa Adunay. Bisan pagpila ka mga nasod ang mubabag, mga igsoon sa Israel, di na ninyo mababagan. Nganuman, naanas balaan kasulatan. Shabbat Shalom. Kanimo brother Laskay Salibar Iser.
Mayong gabi nimo brother. Bersikulo 7. Ang adunay usab magaluwas og una sa mga tolda sa Juda. Aron ang himaya sa banay ni David og ang himaya sa mga lumulupyo sa Jerusalem dili mulabaw sa ilang kaugalingon batok sa Juda. Magaluwas ang adunay, ang Yudhiwawhi magaluwas og una sa mga tolda sa Juda. So luwason niyan Juda. Bersikulo 8. Niadto unyang adlaw butangan sa adunay og usa ka taming ang mga lumulupyo sa Jerusalem. Kita ninyo mga igsoon ng tagna. 12:8 niadtong adlaw butangan sa adunay og usa ka taming ang mga lumulupyo sa Jerusalem. Mauna ang gitawag nila karon nga Iron Dome, mga kaigsunan. Imbento ra na sa mga Hudyo, pero kinsa may naghatag og kaalam? Ang Elohim sa langit, mga kaigsunan, mo'y naghatag og kaalam kanila nga makaimbento sila ni ana. Kay mao na gisulti sa Biblia, niadto unya nga adlaw butangan sa adunay og usa ka taming panalipod, proteksyon ang mga lumulupyo sa Jerusalem. So mao na ang Iron Dome, mga kaigsunan. Karon mo ay katuman Iron Dome, plus naapay mga malakim, mga angels naapay gahom sa adunay nga manalipod sa Israel, nasod sa Israel. Og mahimong sama kagamhanan kang David ang labing mahuyang kanila, og ang banay ni David mahimong sama sa Elohim, sama sa anghel sa adunay nga maoy mangulo kanila. Sa ato pagamhanan ang banay ni David, mga kaigsunan, ang banay ni Haring David mahimong gamhanan sama sa Elohim, matod pa. 9. Niadtoon niyang adlaw laglagon ko ang tanang nasod nga moatake sa Jerusalem. Sa ato pa madisgrasya gid ay ang tanang nasod nga moatake sa Jerusalem, mga kaigsunan. Kay moapil man gyud ang adunay. Moapil ang adunay sa away. Kung inyong awayon ang Israel, inyong awayon ang mga Hudyo, moapil ang adunay. Ang Elohim sa langit moapil sa maong away, kay mulaban siya sa iyang panganayng anak nga mao ang Israel. Panalipdan niya ang yuta, mga igsoon, kay iya nang gisaad sa mga patriarka kang Abraham, Yitzchak ug kang Yaakov, mga kaigsunan. Bersikulo 10. Og buubuan ko ang banay ni David ug ang mga lumulupyo sa Jerusalem sa espiritu sa grasya og pagkainampuon aron inigtan-aw nila kanako. Kinsay nagsulti? Ang Yudhiwawhi ang nagsulti ni ini, mga kaigsunan. Matud pa, buuan ko ang banay ni David. Ang Yudhiwawhi ang gasultiha, buuan ko ang banay ni David og ang mga lumulupyo sa Jerusalem sa espiritu sa grasya og pagka mainampuon aron inigtan-aw nila kanako nga ilang gidughang. Gidughang ba ang Yudhiwawhi? Makabasa ba ka sa Biblia nga ang Yudhiwawhi gidughang siya? Wala. Kinsa di ay ang ilang gidughang? Ang Yudhiwawhi. Matod pa dire 12 sa Zacarias. Magtan-aw sila kanako nga ilang gidughang. Kinsa ilang gidughang? Ang Yudhiwawhi. Mga igsuon ang nagsulti ni ini. Ang Yudhiwawhi ang nagsulti aning bersikulo 10. Kinsa ang Yudhiwawhi? Ang Adonai Yeshua HaMashiach. Nga naman, siya man ang gidughang, tan-aw na to. Pinadayag 1:7. Matod pa, tan-awa, siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata, sa tanan nga nagdughang kaniya. Mao na, mga kaigsunan, ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, amen. Kinsay nag-angkon dito sa Zacarias nga magtan-aw sila kanako nga ilang gidughang? Sa literal, usaray gadughang silong hinusra. Pero ngalan nga naghiusa sila ang tibuok katilingban sa pagpatay, paglansang sa Misaya, muna na plural, ilang gidughang. Magtan-aw sila kanako nga ilang gidughang. So kinsay ilang gidughang? Sa pinadayag 1:7, ang atong Adonai Yeshua HaMashiach mo'y ilang gidughang, mga kaigsunan. Gidughang samtang nagbitay siya dito sa istaka, mga igsuon. So og ang tanang kamanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, amen.
Mabasa nato na sa Juan 19:34, apan usa sa mga sundalo midughang og bangkaw sa iyang kilid og gilayon dihay mibuhagay nga dugo og tubig. Kita ninyo mga kaigsunan, si Yeshua diay ang Yud-Hi-Waw-Hi og si Yeshua usara, mga kaigsunan. So matod pa dire, padayonon nato pagbasa, magbangutan sila tungod kaniya sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa usa ka bugtong nga anak. Magpaaga sila og pait nga luha sama sa nagbangutan tungod sa kamatayon sa iyang panganayng anak. Okay? Dire na mahitabo mga kaigsuonan nga ang tanang mga Orthodox Jews maghinulsol na og muila na og mutuo na sa ilang Misaya nga si Adonai Yeshua. Mutuo na sila nga ang Yud-Hi-Waw-Hi mao diay ang Adonai Yeshua nga ilang gidughang. Mao na matuman pag-abot na nining adlaw sa matuman na ning propesya sa Zacarias 12:10 mga kaigsunan, inig katuman ni ini nga propesyaha ang tanang mga Hudyo, ang tanang mga Orthodox nga mga Hudyo muila na kang Adonai Yeshua Hamashiach nga ilang Misaya. Maghinulsol na sila sa ilang pagsalikway kaniya ingon nga ilang Misaya, kay sila mutuo naman nga ang ila ding gidughang mao di ay si Adonai Yeshua Hamashiach, siya di ay mao ang Yud-Hi-Waw-Hi sa panahon sa mga propeta. Dinhita sa Jerusalem, dinhita sa Zacarias 14:1 mga igsoon ngadto 14. Dinhi ang Jerusalem libutan sa tanang kanasuran. 14:1 sa Zacarias lang gihapon ngadto 14. Unya ang adlaw sa Adonai moabot og niadtong panahon na sakmiton og bahin-bahinon ang inyong kabtangan diha sa inyong atubangan. Kung itugyan sa Adonai ang Jerusalem, mo ni mahitabo mabihag yun sila mga igsoon. Mga igsoon, iniglibot unya libutan ang Jerusalem sa tanang kanasuran. Tigomon sa Adonai ang tanang kanasuran batok sa Jerusalem og mailog nila kini. Sa ato pa itugyan sa Adonai ang Jerusalem ngadto sumakaway nga mga nasod tungod na sa pagkagahi karon sa kasing-kasing sa mga Hudyo nga mituo nga dili mutuo sa ilang Misaya nga si Adonai Yeshua. Mao na nga moabot ang adlaw matuman na ni siya nga itugyan sila sa ilang makaway. Na naman hangtod karon ng mga Orthodox ala po nagsalikway sa atong Misaya Yeshua. Kay nagpaabot silang Misaya nga mataw karon. Kay di sila makadawa sa atong Adonai Yeshua, kay ang kasaysayan gikan mas pobre lagi nga pamilya. Mga igsoon gikan mas pobre nga pamilya nga atong Adonai Yeshua. Ang gipangita manggod nila mga igsoon kini mga Orthodox kay mga milyonaryo magdato man ni sila, ang mga parisyo sa unang panahon kay mga dato man to katong nagsalikoy kang Adonai Yeshua, mga dato to sila, mga parisyo to. Mga dato to salikoy nila sa Adonai Yeshua kay kagidlay-gidlay man lang, bukot-bukot kay hitsura, anak laing taong panday. So mo na ang mga Orthodox karon di gyud motuo kang Adonai Yeshua nga moto ilang Misaya, kay nangandoy silang Misaya nga mataw mo abot kanila nga diha gyud sa harianong pamilya o diha sa ingnon natog inila nga pamilya sa katilingban sa Israel mga kaigsunan. Muna na moabot ang adlaw. Pero sige lang, matuman lagi ni musugot og sa dili ang mga Hudyo, matuman ang tagna sa Zacarias 14:2 nga libutan ang Israel mga igsoon. Karon libutan sila, sakon nila ang inyong kabalayan o panguhaon nila ang inyong kabtangan o panglugoson ang mga babay, ang katunga sa mga lumulupyo sa Jerusalem ilang pamihagon aron ang uban mahibilin diha sa syudad. Lagmit nga ang itugyan sa Adonai nga mabihag, itugyan sa Adonai ngadtos pagkabinihag inig matuman ni Zacarias 14:2 kadtong mga Orthodox nga mga Hudyo mao toy pambihagon nga wala mutuo sa ilang Misaya nga si Yeshua, motoy mabiktima, moto sila bihagon. Kadtong mga secular nga mga Hudyo, katong mga way reliyon nga mga Hudyo nga wala mutuman sa Torah, o ang mga mahibilin sa syudad mauna ang mga Messianic nga mga Hudyo mga kaigsunan, kay mao kana sila ang kihila, ang gitawag nga kihila
sa atong adunay Yeshua, ang mga Mesianic. Mo'y mahibilin niya. Mga Hodyo Orthodox, pambihago na. Mga matay pang uban ni anak, mga kaigsunan. Kabantay ka, doon ay mga balita tumiagi mga tuig. Diha mismo sa Jerusalem, mga igsoon. Diha mismo sulod sa synagogue. Tulo ka mga rabay ang ipang masaker. Diha mismo sa synagogue. Way na nalipod, wala panalipdis adunay. Nga naman, di mo tuo kang Yeshua Misaya. Ang panalipdan sa adunay kadto lang na ay Misaya sa iyang kasing-kasing nagtuo, nagdawat kang adunay Yeshua HaMashiach. Mga naa mga kaisunan, kamong mga nuwakaid, may biya mos Misaya kay nagpailad mos mga Orthodox. Pildi mo abot sa adlaw. Papildi mo kamong mga nuwakaid nga naman. Matod pa ni Timhig ang tuyo sa Orthodox nganong gihibutang ang mga Gentiles sa pagkanuwakay dili parang maapil mo sa kasabutan, dili parang mamember mo sa covenant sa Israel, kundi gibutang mo nuwakay aron dunay ilhanan nga Gentiles ra gyud mo ug diha ra gyud mo taman, intel ra gyud mo ug wa mo'y labot sa kasabutan, wa mo'y labot sa kaluwasan. Amo nay purpose nganong gibutangan mo pinsa nga gitawag nuwakay. Kay ilhanan na siya nga hintel ra gyud mo ug wa mo'y labot sa kasabutan sa kaluwasan. Wa mo'y labot mga kaigsunan. Kamong mga nuwakaid. Luoy kay mo. Muna na pero ang mga Messianic Jews, ang mga Messianic nga mga Hudyo makighalubilo sa mga Gentiles nga mudawat ang Misaya, mudawat ang Yeshua Misaya, mudawat sa Torah usa kalbadi. Jew and Gentile, one in Messiah. Muna naa ang kalainan sa Orthodox o sa Messianic, mga kaigsunan. Anitas versikulo 3. Unya mulihok ang Adonai og siya maoy makigubat sa maong mga nasod sama sa iyang gibuhat sa nangaging panahon. Mulihok na ning Adonai. Bihag na ang katunga sa syudad. Gipanglugo sa mga kababayan-an, gipangilog ang ilang mga kabtangan. Ay haday mulihok ang Adonai. Og siya makigubat sa maong mga nasod sama siyang gibuhat sa nangaging panahon. Ni adto unyang panahon na mobarog siya sa bukid sa mga olibo nga atbang sa Jerusalem dapit sa sidlakan. Mapikas ang maong bukid gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan og mahimo ang usa ka dakong walog sa tunga niini. Unya ang pikas mosibog ngadto sa amihanan og ang pikas ngadto sa habagatan. Kinsa ang mubarog sa bukid sa mga olibo? Ang dire sa Zacarias 14, ang mubarog mao ang Yud-He Waw-He. Ni adtong adlaw mubarog siya. Kinsa ni siya? Ang Yud-He Waw-He. Mga kaigsunan, siya ang mubarog sa bukid sa mga olibo. Kinsa ang katumanan niini? Ang Yud-He Waw-He. Kinsa ang katumanan niini? Mao ang Adonai Yeshua. Matud pa sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 9. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Unya gisalipdan siya panganod ug wala na nila siya makita samtang nagtutok sila sa langit. Sa pagkayab ni Adonai Yeshua, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit og mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi nga nagsigig hangad sa langit? Si Yeshua nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Asa siya ni kayab padulong sa langit? Asa siya nagsumikad? Asa siya naggikan? Sa bukid sa mga olibo. Versikulo 12, unya ang mga apostoles na malik sa Jerusalem gikan sa bungtod sa mga olibo nga maay gilayon nga usa ka kilometro gikan sa syudad. Sa pagkayab ni Yeshua balik sa langit human siya mabanhaw, gidala man niya ang mga apostoles dito sa bukid sa mga olibo og dito mikayab siya padulong sa langit og niingon dayon ang anghel sa samang paagi mubalik siya. Sa ato pa, kung diri siya nagikan sa pagkayab niya sa langit, diri siya mubalik pagtunob niya mga igsuon sa katapos sa mga adlaw kung matuma na ang Zacarias kapitulo 14 versikulo 4. Pag matuma na ang Zacarias 14:4 mga igsuon, mao na ni sa ato pa
mao ning gisulti ni Adonai Yeshua HaMashiach. Siya, si Adonai Yeshua day mobalik sa bukid sa mga olibo, mga igsoon, aron makigubat sa mga kaaway nga naglibot sa Jerusalem. Matud pa sa Zacarias 12:5, balikan na to ang Zacarias 12:5. Unya, 12:5 ba ni? 14 day, 14. 14:5 mga igsoon. Zacarias 14:5, unya ang walog sa akong mga bukid, matud pa sa Adonai, ang walog sa akong mga bukid maalihan sa ubang mga bukid og managan kamo, sama sa nahitabo sa paglinog sa panahon nga si Osias maoy naghari sa Huda. Unya moabot ang Adonai nga inyong Elohim uban sa tanang mga balaan. Moabot ang Yud Hiwawhi nga inyong Elohim uban sa tanang mga balaan. Kinsay moabot mga kaigsunan ang Yud Hiwawhi uban siya mga balaan. O kinsay katumanan niini? Lucas 21 versikulo 27. Moabot ang anak sa tao. Kinsa ang anak sa tao? Si Adonai Yeshua HaMashiach mga kaigsunan. Moabot ang anak sa tao diha sa panganod uban sa gahom sa dakong himaya. Siya mobalik mga kaigsunan. Versikulo 6. Ni adto unyang panahon na wala na tingtugnaw o yelo, wala na bugto ang adlaw, ang Adonai ray nasayod niini kay hayag man bisag panahon na unta sa gabi. Ni adto unyang panahon na mutungha ang mga buhing tubod diha sa Jerusalem, ang katunga sa tubig mudagayday paingon sa dagat nga patay, og ang katunga niini ngadto sa Mediteraneo, og magpabilin ang maong tubig sa tibuok tuig. Ang Adonai ang Adonai maunay maghari sa tibuok kalibutan. Kinsay maghari? Ang Yud Hiwawhi lang yapon. Ang Yud Hiwawhi maunay maghari sa tibuok kalibutan. Nganong siya na may maghari sa tibuok kalibutan? Kay sulod sa usa ka libo ka tuig maghari na ang atong Adonai. Mga igsoon, kay si Satanas nga iyang kaatbang, ang karaang serpente, ang karaang dragon, bilanggoon man mga kaigsunan, sa bungaw nga walay kinutuban sulod sa usa ka libo ka tuig. Muna naa mga kaigsunan. So ni adto unyang panahon na usara ang Adonai ug usara ang iyang ngalan. Pag-abot sa millennium mga kaigsunan, pag-abot sa millennium, usara ang Adonai ug usara ang iyang ngalan, kay siya ray maghari sa tibuok kalibutan. Dili daghang ngalan, ni asa mga ani ngalan na ngatong pilian. Niadtong panahon na usara ang Adonai, usara ang ngalan, ni abot sa millennium nya. Karon magpili ta unsa ngalan natong pilian, perti daghan na ra ba? Na Yahweh, Yahuwah, Yehowe, Yahweh, Yehova, Yahawa, daghang ngalan, Ahaya, na daghang ngalan. Yaswa, Yahuswa, Yabaswa, Yahusya, perting daghan ang ngalan nga atong pilian. Mga kaigsunan, nya kinsa magyong ngalan na maghari nya atong adlaw, usara ang Yud Hiwawhi ug usara ang iyang ngalan. Pag-abot sa millennium usara. Unsa may tabo pag-abot sa millennium? Hebrehanon 8:11 ngadto 12, dili na kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig ka lumulupyo o magsulti sa ilang isig kalungsuranon, ilha ang Adonai, kay makaila silang tanan kanako. Makaila silang tanan kanako gikan sa labing ubos hangtod sa labing halangdon kanila. Muna nga useless kayo ng inyong pagdebate-debate sa ngalan, kay mintas wa pa moabot ang millennium, kanang mga ngalan nga inyong gipangsangpit o gidebatihan karon puro na dili mao. Puro na dili mao, kay ang tagna sa Jeremias 31:4 nga gisubli ni Apostol Pablo diri sa Hebrehanon 8:11, matuman gini siya nga di na kinahanglan sultihan nimo ang tao sa ngalan. Oy, muni ngalan brat, muni sumala sa kong computation diri na encyclopedia mo gini ngalan dili na kinahanglan, di na mao. Kay ang tanan ko gikan sa labing timawa ngadto sa labing halangdon, makaila naman kanako. Makailatas Adonai tanan, millennium makailatag tanan sa Adonai. So, wala unta kung tinuod pa ng ngalan inyong gisangpit, dili unta ni, wala unta ni isulti. Kay wa pa'y millennium, nakaila naman mo. Nakaila na mo, nagdebate naman gani mo. Kung unsa ang ngalan. Grabe na maging debate ninyo. Nga mo ni ngalan, Yehova, ang uban, naman
Yahweh ang uban, Yahuwa ang uban, Yawa. Ha? Debate na mo sa ngalan pero wa pa maabot ang milenyum. Pag abot sa milenyum kan ang tanang tao makailas ngalan. Munang why pulos ng inyong ginabuhat ron? Why pulos na kanang inyong useless na kanang inyong panagdebate karon sa ngalan kay di na mao mga kaigsunan. Di na kinahanglan sultihan pa nimo. Hunungan na mo ng compute. Pareho rag Biblia pero laig computation mo, laig resultas ngalan. Pareha gud sa unas panahon sa Masyaw, panahon sa Hialay. Di ba? Pareho tag tape nga gikomputan, speed. Katong speed nga tape, dunay jackpot sad ngalan, jackpot ana. Unya pareho tag tape nga gibasihan sa mga anggulo diya, sa mga picture diya nga gipang drawing. Pero pag posta na to, pagpatad na, pagtaya na tong numero, lain imong numero, lain akong numero, kay di ta pareho kompetisyon. So yung ana nang nahitabo ninyo. Compute mo siyud hiwawhe, compute nyo ngalan mo nang nagkabangi mo, nagkalinlain na mong simbahan, gumikan kay dili mo parehog kompetisyon, di mo parehag pananaw. Paabutan ninyo nga matuman ang propesya. Pag abot sa millennium, no need na nga sultihan pa nimo ang tao mo ni ngalan, ang tanang tao makaila sa ngalan. Kay niadtong adlaw usara ang Adonai ug usara ang iyang ngalan. Og siya ray maghari sa tibuok kalibutan kay si Satanas ang karaang serpente ihulog sa bungaw ug bilangguon siya sulod sa 1,000 ka tuig. Mo nang kamatuoran mga kaigsunan. Bersikulo 12, pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Baruch Hashem, moabot ang adlaw ang tibok Israel pasayloon ang ilang kasalanan. Ang tanang mga Hudyo ug mga Israelita nga patlaag sa tibuok kalibutan pasayloon ang ilang mga kasalanan, way labot ang mga hintil. Way labot ang mga hintil. Hudyo ug Israelita lang ang gisaaran niini mga kaigsunan. Hudyo lang ug ang Israel ang gisaaran niini. Mauna nga kanang mga ngalan nga nanggawas karon nga ilang gisangyaw dili gid na mao ang tinuod mga igsoon. Munang way kahumana na ang ilang debate sa ngalan. Pero dili gid kana mao ang ngalan mga kaigsunan. Kay ang iyang ngalan unya raman lagi nato mahibaluan pag abot sa milenyum mga kaigsunan. Bersikulo 10, 14 na ta sa Zacarias matud pa diri. Unya mahimong usa ka dakong patag ang Huda gikan sa Giba hangtod sa Rimon sa habagatan sa Jerusalem. Apan magpabilin ang Jerusalem sa bungtod nga nahimutangan niini. Sa ato pa protektado kining bukera, kining bukid sa Jerusalem, protektado ni Adonai mga kaigsunan. Dili kini matamaan bisag unsang matang sa mga misail. Di ni matamaag misail, di ni matamaan sa mga nuclear bomb mga kaigsunan. Way makaigo ana kanang bungtod Jerusalem, di na maigos mga nuclear bomb ngano man gi-reserve na sa Adonai para sa katumanan pag abot sa adlaw nga diya siya motindog, di siya motindog. Inigbalik niya kung maigo na sa nuclear karon, mapikas na ang bungtod, mabungkag na ang Jerusalem. Pikas na daan, inigtugpas niya sa 14, matuman ang 14 sa Zacarias, inigtugpas niya sa Bukis Olivo, pikas na daan. Ingos Biblia, mapikas ang syudad, inigtugpa niya, inignaog niya, inigbarog niya sa mga bukid, mapikas ang mga bukid sa upat kabahin mga kaigsunan. So, gikan sa ganghaan ni Benjamin, hangtod sa ganghaan sa Iskena og sukad sa Tore ni Hananel, hangtod sa pigsanan sa para sa hari. Unya daghan nang mupuyo niini kay mahilayo naman kini sa tunglo ug wala nay magsamok sa Jerusalem. Sa millennium ni siya mahitabo mga kaigsunan, wala nay magsamok sa Jerusalem. Og mao kini ang kastigo nga ipahamtang sa Adonai sa mga nasod nga mangaha sa pagsulong sa Jerusalem. Tan-awa unsay kastigo katong mangaha sa pagsulong sa Jerusalem, inig-abot niya nining adlaw mag-anam og kaot-ot ang ilang unod bisag buhi pa sila, lakip ang ilang mata og dila. Ngano man na mga igsoon, di ka ni resulta sa mga atomic bomb, mga chemical. Akong pagduda kining giingon diya mag-anam og kaot-ot ang ilang unod bisag buhi pa sila, lakip ang ilang mga mata og dila. Resulta kini sa mga biochemical nga ilang gipabuto mga igsoon, mga atomic bomb nga ilang gamiton sa gubat. Sila ra unya mga igsoon ang maunay sa mga hinagiban nga ilang gibuhat. Maunay resulta sa mga
sa anang mga gipang imbento nila, mga missiles, mga rockets, mga biochemical, ang sulod niya mga atomic bomb, mga igsoon nga hilabyan kagrabe. Kung hangtod karon ang siyudad sa Nagasaki wa pa tuboy igsagbot tungod sa kay gihulugag bombas Amerikano tong atomic bomb, matod pa 100 times. More than 100 times pa mga kaigsunan ang gikusgon sa atomic bomb karon kaysa atomic bomb nga gigamit sa una sa mga Amerikano dito nga gihulog dito sa Nagasaki, Japan. 100 times or more than pa 100 times mga igsoon ang gikusgon sa atomic bomb karon. Og mao nay gamiton nila mga igsoon, mao nang mahitabo mag-anam kaot-ot ang ilang mga unod bisag buhi pa. Ang ilang mga mata ug dila mga lata mag-ot-ot bisag buhi pa sila. Bersikulo 13, libogon sila sa dunay og mag-unay sila pagpinatyanay. 14, bisan gani ang Huda makig-away didto sa Jerusalem aron pagpanalipod niini. Manalipod gyud ang Juda sa Jerusalem. Kay mao guna ang syudad sa Huda, ang Jerusalem. Tigomon unya didto sa Jerusalem ang daghang bahandi sa kanasuran, mga bulawan plata ug daghan kaayo mga bisti. So bisan magkangilngig ang gubat sa atong panahon karon mga kaigsunan, nagi magpabiling buhi kay nganuman di man mahimong bakak ang Biblia, tinuod ang propesya sa Biblia. Muna bisag unsa pa na ka high-tech, unsa pa na ka powerful ang ilang mga atomic bomb, mga missiles, mga rockets nga gipanggamit, mga igsuon nga ino na to murag wa ni taong magpabiling buhi kung kana mangboto na. Pero dili mahimong bakak ang propesya sa Biblia. Naagyoy magpabiling buhi ang mga katawhan sa buhing Elohim, ang mga messianic nga mga believers, mga igsoon mga messianic kahila nga nagtuo kang adunay Yeshua HaMashiach nga mao ilang manluluwas may magpabiling buhi unya ni anang mga adlaw. Karon unsa may mahimo sa mga Palestinian batok sa Israel? Kung ang Biblia atong basahon, wa sila'y mahimo. Walay mahimo ang mga Palestinian, ang mga Pilistihanon. Ang nasod sa Adonai mao ang Israel, mga kaigsunan. Niya pa, Amos 9:5. Ipahimutan ko sila ang Israel ang Israel ni. Ipahimutan ko sila ang Israel sa yuta nga gihatag ko kanila ug wala nay makahingilin kanila. Wala nay makahingilin sa Israel. Matuman Amos 5:15. Ang Adonai nga inyong Elohim nagsulti niini. Busa unsaon karon sa mga Palestinian pagpakigubat sa Israel, wala sila'y mahimo. Sa Numeros 24:9, sa panalangin ni siya sa Israel, kung muhigda na siya ang Israel, ang buti pasabot, sama siya sa leon, kinsay mangahas sa pagpukaw kaniya. Way makapangahas sa Israel pagpukaw. Matud pa, panalanginan kadtong manalangin kaninyo, panalanginan kadtong manalangin sa Israel. Og tunglohon kadtong magatunglo kaninyo, tunglohon kadtong magatunglo sa Israel. Mga kaigsunan, mao ni akong gi-share nga bersikulo, gi-comments nako sabto sa Muslim mga igsoon sa usa ka Islam nga iyang gitunglo ang Israel. Karon nawala na sa akong Facebook, iya naguro kong gi-block o iya na kong gi-unfriend. Wa ko'y pakialam ninyo. Di magsakit ang akong dughan kung inyong i-unfriend ko, ano man di mo gusto kamaturan. Karon madisgrasya gayod ang mga magatunglo sa Israel. Matud pa aning bersikulo madisgrasya magatunglo sa Israel. Kung gusto ka matinunglo, hala tungloha ang Israel. Pero kung gusto ka panalanginan, hala panalangini ang Israel. Naara diha mga igsoon ang tinuod nga karma. Naara diha ang tinuod nga karma. Good karma, bad karma. Gusto ka mabad karma, tungloha ang Israel. Gusto ka makadawat og good karma, blessings, panalangini ang Israel. Mateo 24:15. Unya makita ninyo ang makalilisang, lain pa ning mga timailhan inig hapit na ang panahon, hapit na mobalik ang Adonai. Mga igsoon, unsa pagyod ang dugang pang mahitabo didto sa Israel? Unsa pa gyud ang dugang pang mahitabo? Mga ilhanan nga atong angay timan-an. Mateo 24:15. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-aon nga giingon ni propeta Daniel nga magatindog sa dapit nga balaan.
Ha? Magatindog sa dapit nga balaan alang sa magbabasa sabta ang kahulugan ini. Kinsa man ni ang gisulti ni propeta Daniel sa 9:27 sa Daniel, kining gisulti sa 24:15 sa Mateo. Kining makalilisa nga talan-awon mga igsoon, mauni ang Great Tribulation, mauni ang anti-Misaya nga magalingkod o magatindog sa dapit nga balaan. Mauni ang anti-Misaya mga igsoon nga mulingkod unya didto sa templo, kay ang templo mauna ang gitawag nga dapit nga balaan sa Jerusalem. Mauna ang templo sa Jerusalem, mulingkod na didto ang anti-Misaya sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Maunay giingon ni Daniel, makalilisa nga talanawon inig tindog na unya mga igsoon ni ining anti-Misaya sa dapit nga balaan dito sa templo. Kining anti-Misaya mauni ang gitawag ni Apostol Pablo nga taong yawanon o tao sa sala. Mga igsoon, mutindog siya sa dapit nga balaan. Mutindog siya sa templo, matod pa ni Pablo, mulingkod siya sa templo. Ang computation o ang interpretasyon sa mga Kristiyanos nga mao kuno ni ang Santo Papa, ang Papa sa Roma, kay naglingkod kuno sa St. Peter Church o sa Vatican, dili na mao. Ang St. Peter Church, ang Vatican, wala kana mailhi sa Biblia nga dapit nga balaan. Ang gitawag sa Biblia nga holy place o temple nga balaan, templo nga balaan, walay lain ang templo nila. Templo sa mga Hudyo, dili ang templo sa pagano, mga kaigsunan. Mo ni nga kining anti-Misaya mao ni gitawag ni Apostol Pablo nga taong yawanon o tao sa sala, matod pa sa 2 Tesalonica 2:1-4, ang taong yawanon. Mahitungod sa pag-ani sa atong Adonai Yeshua Hamashiach o sa atong pagkatigom aron makig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsoon. 2, ayaw dayon kamo kataranta o kabalaka kon makadungog kamo nga ang adlaw sa Adonai mo abot na. Ayaw lang, kalma lang yun. Naay mo sulti, ha, ni abot na, wala. Napay sign. Muni atong gipangisgutan karon ang mga ilhanan nga angay natong timan-an nga moabot na ang adlaw sa Adonai. Kung mulingkod na ning anti-Misaya, diha na. Muna ingon siya, ayaw dayon kamo kataranta o kabalaka kon makadungog kamo nga ang adlaw sa Adonai miabot na. Ayaw kinig tuohi bisag ipasikat pa kinis propesya o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Nya mo nay nahitabo sa mga Kristiyano sa una, sig tagna ang hapit ng Ginoong balik-balik na kuno. Pero wa. Bersikulo 3, ayaw kamo palimbong ni bisan kensa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili mo abot tanawara, samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa. Dili kuno mo abot ang adlaw mga igsoon nga kanang atong ipabot ba ang adlaw sa Adonai, kining adlaw sa Adonai, adlaw siyang pagbalik, di pa na mo abot hangtod nga dili una mahitabo ang katapusang pag-alsa, katapusang pagrebelde, pasabot ya, katapusang pagrebelde batok sa Elohim, og dili pa mutungha ang taong yawanon. Kinsa ning taong yawanon o tao sa sala o tao nga mibulag sa iyang kaugalingon gikan sa Torah o tao nga walay Torah, mo ni gitawag diya mga igsoon nga taong yawanon. Ang tao sa sala, ang bot ipasabot ana kay mo man na sa atong mga hubad ra sa Binisentong Bible, tao sa sala, taong yawanon, pero wa ta kabalo kung unsay bot ipasabot niya na. Mabasa ni mas complete Jewish Bible, gipasabot dito nga ang taong yawanon mauna ang tao nga mibulag sa iyang kaugalingon gikan sa Torah. Sa ato pa tao nga walay Torah, mga igsoon, mauna siya ang anti-Misaya, walay Torah, mibulag sa Torah, nga gitagana alang sa kalaglagan. 4, sopako niya ang tanang gipakadiyos o gipakabalaan sa tao. Sa ato pa, sopako niya ang Torah. Kay mo man ay gipakabalaan sa mga Hudyo, sopako niya ang Torah. Mga igsoon, kay para sa mga Hudyo, ang Torah balaan. Ang Shabbat balaan, sopako na niya. Sopako niya ang Torah, sopako niya ang Shabbat. So pako niya ang Adonai Yeshua. Mo ning daghang anti-Misaya ron nga mga reliyon. Kanang Yahushua nga Domingo ang simba mukaog baboy, na Yahushua nga Domingong simba mukaog baboy. Napo Yahushua nga Shabbat keeper nagtuman pod og di po mukaon sa hugang pagkaon. Unya, na kining mga Yahushua nga mukaog baboy unya Domingo, supak yun sila sa Shabbat. Supak sila ng adlong ipapahulay. Mo na. Kauban sila niining taong yawanon
nga supakon niya ang tanang gipakabalaan sa tao. Ang tanang gipakabalaan. Unsa man, Shabbat gipakabalaan nato. Torah atong gipakabalaan, supakon na sa anti-Misaya. Supakon na sa taong yawanon. Amo na sila kanang mga Sunday keepers nga musupak sa Shabbat. Parente na nila ang tao sa sala. Ilan ang kauban ang anti-Misaya. Ang taong yawanon kauban nila, supakon nila ang Shabbat, supakon nila ang Torah, supakon nila ang Adonai Yeshua, mga igsoon kay ang ngalan nga dili inuod mao gyud ilang isangyaw. Himuon yang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani niya na mosulod og mulingkod siya sa templo sa Elohim. Ningon sila, mao nang Papa sa Roma, templo des Elohim ang gilingkuran ng Papa sa Roma, templo man nas mga rebulto. Kanang gilingkuran sa Papa sa Roma sa Vatican may igsoon templo nas mga rebulto, templos pagano, dili na templo sa Elohim. Ang giingon ni Apostol Pablo, mulingkod siya sa templo sa Elohim og ang konon niya nga siya ang Elohim. Niya asa man ang templo sa Elohim. Diya niya na makaplagan sa Jerusalem. Nga naman, matuman kining gipropesya ni Pablo nga mulingkod siya sa templo sa Elohim. Mauna nga matukod gyud ang gitawag natong third temple, ang gipaabot nato nga third temple kanang ikatulong templo nga atong gipaabot. Matukod gyud na siya didto sa Jerusalem mga igsoon. Ha? Matukod gyud na ang ikatulong templo sa Jerusalem nga maoy gitinguha karon sa mga Hudyo, maoy gitinguha karon sa mga Orthodox. Kay ang unang templo nga gitukod ni Haring Solomon gilaglag sa mga taga Babylonia sa panahon ni Propeta Jeremias. Og ang ikaduhang templo nga gitukod ni Haring Sero, human nila pagbalik dito sa Jerusalem, gitukod ni Haring Sero sa panahon ni Esdras. Mabasahin mo sa Esdras 1:1-3, dili si Sero mo'y nangunay pagtukod, pero siya ay nagsugo sa ilang Esdras nga tukuran niyo balik ang templo sa Adonai. Esdras 1:1 nga 13 mabasa na. So, kining ikaduhang templo nga gitukod ni Sero, mga igsoon, gilaglag na usab sa Roman Empire ni adtong tuig 70 AD. So tungod sa ilang pagpakasala batok sa Adonai, ang mga Hudyo nagpakasala, ilang gisalikoy si Adonai Yeshua, wa nila dawata si Adonai Yeshua isip ilang manluluwas, ilang Misaya ni adtong tuig 30 AD, amo na nga pag-abot 70 AD, gigubat sila sa Roman Empire og ang templo nga nagbarog dito sa Jerusalem gi-demolish, gilaglag sa mga Romano, mga kaigsunan. Ni adtong tuig 70 AD. Tungod sa sala sa mga Hudyo og ang mga Hudyo sukad adtong 70 AD napatlaag sa tibuok kalibutan og wa nay nagtikaw-tikaw sa Jerusalem nangawala ang mga Levita og ang mga kaparian nila. So og karon mo ni nga ila na usab nga tukuron ang ikatulong templo. Kay na naman sila sa Jerusalem ron. Tukuron ang ikatulong templo, matuman gyud na siya. Aron matuman ang tagna ni Apostol Pablo nga mulingkod ang anti-Misaya sa templo sa Elohim mga kaigsunan. Kining tulo ka mga templo dito sa Jerusalem, mauni ang gianinuhan sa tulo ka mga atabay nga gikalot ni Isaac mga kaigsunan. Sa Genesis 26:19-22. Unsa pagyud ang lain pang mga ilhanan nga atong madungog mga kaigsunan. Nining katapos sa mga adlaw ang pagtungha sa duha ka mga saksi. Okay. Ato nilang tiwason mga kaigsunan ang pagtungha sa duha ka mga saksi. Pinadayag 11:1-12 ang duha ka mga saksi. Unya gihatagan ako og usa ka sukdanan nga sama sa sungkod og giingnan ako. Lakaw og sukda ang templo sa Elohim. Mabarog gyud ang templo. Mabarog karon wa pa may templo sa Jerusalem. Kana makita nato sa Jerusalem ron. Unsa man? Dome of the Rock. Moske sa Muslim, dili na mao ang templo. Moske nas Muslim. Muna nga karon ga plano pa ang mga Orthodox nga tukuron ang third temple. Matukod gyud na nila mga igsoon. Inig matukod na gayong third temple kana ilhanan hapit na gyud tas katapusan. Pero mintas ang third temple wa pa na mabarog, padayon sa tagsangyaw kay bukas pa ang kaluwasan. Abelto pa ang kaluwasan para sa mga Gentiles nga gusto mo kuyog sa Israel para maluwas. Pero kung mutukod na gani ang ikatulong templo, wa na maigsoon, naanata sa finishing line, hapit na. So muna niya, lakaw sukda ang templo sa Elohim, og ang halaran og ipha ang mga nanimba dito. Sa pagkakaroon wala pa. Ang presensya sa templo, wala pa. Walay templo sa Jerusalem sa pagkakaroon, wala pa. Pero kay gisulti mas pinadayag 11,
matuman gini siya. Mubarog yun balik ang templo. Apan, versikulo 2, ayaw sukda ang hawanan sa gawa sa templo, gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo nga mopasipala sa balaang syudad sulod sa 42 ka bulan. Kanang 42 ka bulan, buti pasabot na 3.5 years, tulo og tunga. Tulo ka tuig og tunga. Ang balaang syudad nga gisgutan dire mao ang Jerusalem. Walay laing gitawag balaang syudad, dili ang Vatican City, dili ka na matawag nga balaang syudad, dili sab ang New York City o dili man bisan unsang nga syudad ya. Walay balaang syudad, gawas lang sa gimension sa Biblia nga balaang syudad mao ang Jerusalem. So, Tris, ipadala ko ang duha nako kasaksi nga nagbistig sako, dili saksi ni Jehova ha. Duha ka saksi nga nagbistig sako o isangyaw nila ang mensahe sa Elohim sulod sa 1,260 ka adlaw. Sa ato pa imo nang kwintahon, mukabat nagtulo ka tuig og tunga, mga igsoon. 4. Kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoyng olibo ang ang duha ka lampara o duha ka minura. Duha ka minura nga anaa sa tubangan sa adunay sa kalibutan. Sa mga Operians nga pagsabot, mga igsoon, nga gitawag natog OHC, Occult Hungog Community, kining duha ka saksi mao kuno ni ang mao ang China ug Russia sa ilang picture nagyabo og lana ngadto sa nagbinugtong nga minura nga mao ang Israel. Pero diri sa Biblia ang duha ka kahoyng olibo mao rasad ang duha ka minura, mga kaigsonan. Sila rasad ang duha ka minura. Munang sayop ang mga occult hungog community. Versikulo 5. Kung adunay buot mo pasipala kanila mugula ang kalayo sa ilang baba og mulaglag sa mga kaaway nila, og mulaglag sa mga kaaway nila, og ang tanang nga buot mo pasipala kanila mahiagom gayod sa kamatayon. May gahom sila sa pagtakop sa langit aron dili muulan samtang magsangyaw sila sa mensahe sa Elohim. Mga igsoon, nahitabo na sa panahon ni Elijah nga ingon si Elijah dili magulan, magulan tulo ka tuig tunga, way ulan sa panahon ni Elijah, mga igsoon, kay iyang gitakopan. Unya, ang buhat aning duha ka mga saksi, nagsangyaw sila sa mensahe sa Elohim. Pwede nila takopan ang langit o di mulan samtang magsangyaw sila sa mensahe sa Elohim. Samas gibuhat ni Elijah. Gisangyaw niya di ay. Ang pangutana diya, gisangyaw ba di ay ang mensahe sa Elohim sa Russia o China karon? Nanangyaw ba di ay? Kung mauni sila, may pasiin lang nila nga mauni ang Russia ug China, ang duha ka saksi. Ang pangutana, nagsangyaw ba sa mensahe sa Elohim ang Russia ug China? Nga ang gibuhat sa China karon mauman ang pagpangilog sa West Philippine Sea. Sa atong gitawag na to kuan. Unsa na? Spratly. Mga igsoon. Moy kalingawan og kanang himo sa inse karon ang pagpangilog sa West Philippine Sea na to. Wala man magsangyaw sa mensahe sila sa Elohim. Dili sila mo'y katumanan. May gahom usab sila sa paghimog dugo sa mga tubod sa tubig o sa pagpahamtang sa tanang matang sa katalagman bisan unsang panahon na nga gusto nila. Nahitabo sa disya sa panahon ni Moises. Mga igsoon. Sa panahon ni Moises ato mabasa sa Exodus na nga ang mga tubod nahimong dugo pinaagi ni Moises. Pero wala ko mag-ingon nga kining duha ka saksi mauni si Elijah o mauni si Moises. Wa ko magsulti ana. Ako lang gipakita ang view sa inyo nga doon na gyoy mga panghitabo nga nahitabo ni sa unang panahon nga ang langit na takpan, pinaagi sa ilang mga pagampo o ang tubig na himong dugo, pinaagi sa ilang pagmando, mga kaigsonan. Versikulo 7. Unya human ikasangyaw nila ang mensahe, makig-away kanila ang mananap nga mugula gikan sa kahiladman. Mulampos gayod ang mananap sa pagbuntog o pagpatay kanila. Sa to pa mapildi daini sila kining duha ka saksi. Sa to pa kung mauni ang Russia ug China, mapildi ay ang Russia ug ang China sa mananap.
Kung sila ang duha ka saksi matud pa sa OHC, Occult Hungog Community. Oh, bersikulo 8. Magboyod ang patay nilang lawas didto sa dalan sa dakong syudad, diin gilansang sa estaka ang ilang adunay. Sa ato pa, magboyod unya didto sa Jerusalem ang patay nga lawas sa Russia ug China, ug ang unya unya kay mga nasod man ni sila, magboyod didto sa nasod sa Israel ang duha ka mga nasod, mga kaigsoon nga perting dagkuha. Ang maong syudad gipasumbingayan og tawag nga Sodoma o Ehipto. Unya kinirabang dakong syudad nga gisgutan diri mga igsoon matud pa sa Occult Hungog Community, mao kuno ni ang New York City. Sa New York City kuno ni. Didto di ay sa New York City gilansang sa estaka ang Misaya, muni pangutana. Aw didto di ay sa New York City mga matay ang Russia ug ang China. Ang propesya ni Zacarias nga atong gibasa kaganina mga igsoon nga ang siyudad sa Jerusalem maoy libutan sa mga nasod. Maoy libutan sa mga nasod, dili ang siyudad sa New York mga kaigsunan. Mga igsoon, ang propesya ni Yohanan nagtumbok lamang sa Jerusalem nga gitawag ang dakong siyudad nga gipaila sa Biblia. Walay lain kundi ang Jerusalem, matud pa ni Haring David sa Salmo 48:2 mga igsoon. Pero kung imong literalon og sabot, ilabi na karong panahon na, dili gyud nimo makita ang Jerusalem nga dakong syudad. Pero sa Biblia nga panghunahuna, sa biblikal nga panghunahuna mga igsoon, way laing dakong syudad ang Jerusalem lang. Kay matud pas Isaiah Salmo 48:2, gitawag siya the city of the great king. Ang hari gani dako, ang syudad pa ba niya di dako mga kaigsunan. So, dili dako sa literal, kundi dako sa pagkabantugan mga igsoon o sa pagkatinahod sa tibuok kalibutan. Kaya nga naman, balaan na syudad ang Jerusalem, tinahod sa tibuok kalibutan ang Jerusalem mga kaigsunan. Diha siya nahimong dako. Dako sa pagkabantugan, dako sa pagkatinahod. Pero hinumdumiya nga ang Biblia gahisgot ra gyud sa Israel o sa Jerusalem. Wa maghisgot nag ubang mga syudad nga mga nasod. Ang maong syudad matud pa kaganina gipasumbingayan og tawag nga Sodoma o Ehipto. Ning ka mao ba ni ang Jerusalem? Kay ang syudad sa Jerusalem sultihan ta mo napuno na sad karon sa mga Dios-Dios. Murag Ehipto ngano man. Daghan kaayong simbahan sa Romano Katoliko diha mga kaigsunan karon. Kung makadto ka sa Jerusalem karon, ako magkukadto, pero kung makadto mo daghan nakadto dito nga misulti sa ako nga daghan dito ang mga kapilya o mga gitawag natong mga kapilyas Katoliko, mga simbahan Katoliko, mga kaigsunan og puro na ay rebulto. Ang murag Ehipto sad siya sa pagkakaron, napuno sa rebulto. Napuno sa mga rebulto ang maong siyudad karon sa Jerusalem. Og napuno usab sa mga kahilayan. Nanuman daghan mga Kristiyanos dito. Muna na, napuno sa kahilayan. Mura po siya Sodoma, mga kaigsunan. Sulod sa 3 kaadlaw, bersikulo 9, sulod sa 3 kaadlaw og tunga, ang katawhan sa nagkalanlaing nasod, banay og pinulungan, mutan-aw sa ilang mga haya, og dili kini nila ipalubong. Russia China day na. Hayaon ang Russia China. Tan-awon sa mga tao. Ang puta na 15 representative sa China, ang ilang hari, ang ilang presidente, 15 representative sa Russia. Nga mudala sa pagkaduha ka saksi, ang ilang presidente, tinunto, hinungog nga istorya sa mga operyans na siya mga igsoon. Jace, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Nga matod pa sa Occult Hungog Community, mao kuno ni lagi ang Russia ug China. Sa ulugo nila kini pinaagis paghinatagay og mga gasa kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan ni adtong duha ka propeta. Unsa dining duha ka saksi magsuon? Duha day ka propeta. Kini daing duha ka saksi mao ang duha di ay ka mga propeta. Karon naabay mabasa sa Biblia nga ang China ug ang Russia mga propeta? Wala. 11. Apan tapos sa 3 ka adlaw ug tunga, kining duha ka propeta gibanhaw sa Elohim og nanindog sila og nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon,
saka kamo ngari og mikayab sila ngadto sa langit sakay sa mga panganod samtang nagtan-aw kanila ang ilang mga kaway. Kabulahan kay China ug Russia. Mabulahan ni China ning panahon nga sige pangilog sa atong Scarborough Shore mga kaigsunan, just Palawan. Niya makayab ni sila inig mga matay na sila mga kaigsunan. Mabanhaw din ning duha ka nasod. Unya mukayab nga sa langit pagkatoy-toy. Mao na ang hinungog nga pagtulon-an sa occult hungog community mga kaigsunan o ITSE. So ang katapusang gubat mga igsuon nga atong makita nga gisgutan sa Biblia nga usa sa mga ilhanan sa katapusan, mahitabo na siya dito sa Israel, dito sa Harmigedon, bukid sa Megiddo. Harmigedon nga sa ato Armageddon nga pagkasulti. Pinadayag 16:16 unya gitigom sa mga espiritu ang mga hari dito sa dapit nga ginganlag Armageddon sa Hebrewanong pinulungan, pero sa Hebreo gina siya Harmigedon. Sa ato pa bukid, ang Har means mountain, bukid sa Megiddo. Dito mahitabo sa bukid sa Megiddo ang katapusang gubat dito sa Israel. Unya ingon din diri sa Pinadayag 17:14 og makig-away sila sa nating karnero kinsa mao si Adonai Yeshua HaMashiach, apan buntogon sila niya og sa iyang mga tinawag og pinili og matinumanong mga alagad kay si Adonai kay siya Adonai man sa mga Adonai og hari sa mga hari. Kinsa kining mga tinawag nagisgutan diya kay amubuntog di ay sa iyang mga kaaway ang mga tinawag sa nating karnerong tinawag, ang mga pinili ug ang mga matinumanong alagad sa atong Adonai. Kinsa man ning mga tinawag, mao ni sila ang mga hintel nga migrafted in sa olibo nga kahoy sa Israel sa mga Hudyo, kanang midugtong sa Hudyo, mga tinawag nga mga hintil nga midugtong sa mga Hudyo. Sumala sa Roma 11:17 ngadto 18. Nya kinsa man ning mga pinili? Ang mga pinili mao sila ang mga Hudyo ug mga Israelita nga mga Messianic, mga kaigsunan. Ang mga Messianic Hudyo Israelita nga Messianic mo na mga pinili. Nya kinsa man ni sad ang gitawag matinumanong mga alagad? Kining mga matinumanong alagad mauni ang mga propeta, mga ebanghelista, or mga leader sa kahila nga nagtudlo sa katawhan sa iyang Torah. Mao ni sila, mga matinumanong alagad katong makanunayon, mug malipayon, og madasigon nga nagtudlo sa katawhan sa Torah sa Adonai. Mao ni mga matinumanong alagad. Kanang mga pulpul nga mga pastor sa Christian, wala na sila labot, mga kaigsunan. Kanang nagwalig-walay Torah, wa na ilabot sila sa kaluwasan. Layo ra nas kamaturan sila mga kaigsunan. So, we love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kay, mabuhi ang katawhan sa Israel. Hallelujah. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Yisrael. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Dunay, Matif Gedeon Silva, magaingon kanyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman nini. Hangtod sa sunod nga higayon, sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan, kag samiak Shabuot sa tanang mga Messianic, mga kaigsunan. Domingo, panamo sa ulogon ang Shabuot mga kaigsunan. Karong Pizza 23, Mayo 23, Domingo, sa ulogon ang namo ang Shabuot mga kaigsunan. Wa mi mosunod anang uban ya nga nag una-una sila kay wa na nila sabta ang Torah mo na nga. Pag di nimo sabton ang Torah, sunod-sunod ang kalendaryo sa Shabuot sa mga Orthodox nga wa masunod ang sulti sa Torah mga kaigsunan. Muna nga 23 karong Mayo 23 ang among Shabuot pagsaulog sa Shabuot o Day of Pentecost, Feast of Harvest mga kaigsunan. So hinaot nga magmalipayon tang tanan sa pagsaulog sa Shabuot karong Mayo 23 mga kaigsunan. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.